Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only. It doesn't mean to hurt any. And don't take it seriously. Uy! Sabi gikuha ni mo na, lagbate? Oh, unsa may panglantaw nimo ani? Lagbati dili. Natural alagbati gini. Uy! Wala na dahil kay sudan dahil. Sa lagbate na pa ng sudan mo. Gusto ko pagkaon ng kalabate nga dagkog dahon ba ano eh? Oh, karon pangakita ni alagbati nga dagkog dahon. Natural dagkog jud nagdahon ang lagbati unsa ni? Dahon sa inyong lagbati di ay gagmay kistanan. Kana siya gautan wa na sudan dahil eh. Lami ka. Mag-utay pa ka plus lagbate di ay. Natural magutan jud. Pero sa lagbati mao gani ginautan sa mga tigulang ron. Oh my God! Wow! Pangpataas ko na kinabuhi niya. Likon pa kay imong lawas. Oh, tan-aw na ko nimo imong lawas mura man nagbaboy. Baboy garo imong sudan no. Sa may babuyo na mo nga. Sudan ka na mo dito paliya, pang pait sa baba. May ganay mo kay sa na pang danlog sa imong baba kabalo ka pang danlog basi mo. Kuan ka o kuno mag-flok-flok dagway ka. Unsay plok-plok boy? Inom po ka ng plok-plok. Wala man na sa Biblia na naabot man kang plok-plok noon. Tulion ti karon. Ay pamilakaw ka dito, di ka manghilabot dire kay mag-utan ko. Og mag-utan manggani ka hala dali anak kay mga unta gutom na kayo. Ano unsa pa ni siya kamatay pa na siya. Kani napay ngani o. Kani ngani apilon. Gago! Unsa man ni papaya banana. Imo na apilon og utan. Kadakos lawas nimo nya mo anher kang magpalibre. Ay kabati. Sus, maglagot kani ko nimo niwang jud karon. Ay, ato bigas silingan oh, kay naay nagkuan dito naghumba. Naay naglitson dito, kaon dito kay mura kag baboy pod, kaon dito. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Grabe siya oh. Patuon ko sa naikumbira dito, dili mo ko mumbira ignaong god. Unsan? Kabalo ba kag maulawon ta? May noong ka diha kay magutan-utan ka sagday na dito mumbira. Ako maulam mo ka ikaw like kaon dito ka. Hatdi lang ko dire. Mas may pay magkuyog lang to no dito pangumbira kay magkuan pod ba ta, magdala ko plastic dire. Amo kay plastic dire, magdala ta ba kay aton tangag utan ba kay lami binang sagulad utan biya ang kuan ditson. Sam na imong kalagbati na mo na imo sagol lagutan. Buang ka nga imo na hapin sa litson. Kaya kay nila pangdanlog ba? Mao gani nang ko dag utan kay ang plano nako nga moadto ko dito speakers kay mangumbira ko kay ang salin sa akong kinan-an akong isulod sa plastic dadon ako dire aron napay para ugma ako utanon ba butangag utan ba subakan ha. So weird. Paita ka do, magdala kag plastic mangumbira di ay. Grabe bagaag naong nimo. Kung ako pa na dili ko nga na ay dalag plastic niya, magdala pa yung sudan rig inasal. Grabe ka do. Usa pagkaulaw na to mangumbira tag magdalag plastic nga di man na nato ipakita busta kiya ato man taguan unya ram nato ni pagawas ug natay mga silin-silin. Brain kumita utok oy. Brain sa imong kagaran. Pagkahangulan ni magkumbira do. Pag-utan na diha, dalian na og kuha di ang aligbate kay mga pag-utan ba ko mag-utan ka mga unta ba. Ay sig dugay-dugay ay siglay nang kumbira ay sus high blood don ta na. Basin atikihon unta ni maakuan ka sa init noon na. Tagbaw ka atikihon ka delikado kay ka 50-50 gud imong oras ana. Sige kag dali-dali ra putak-putak ka dira mura kag manok. May pay. Moadto ka dito nya. Mangawat ka dito kuan litson dadon mo dire kay atong kuan no sobak ani atong kuan utan. Kana ka. Iya ta pagkawato sa uglitson pa unsa pagtuon nimo kawatan na nahingnaw nga. Ay sus ko. Unsa makay ba pag-ingon ko pagdali diha og utan kay mga unta dili kay imo ko pagkawato og litson nito kay imo isubak. May pa ikaw ang mangawat dito. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayaw ko makita ito. Malita ulo ko. Tanawa ra.
may pa kang ingon ganyan nga nag-utan-utan ra ko diri nya kanon padalion ko nimo kay mukaon ka. Mura man kag kadako na imong lawas wala jud kay. Nilungag dito. Pagpalit og imo dito ay palibre ay kadako na imong lawas ay gamit. Papalito ka nga kadagag utanon nimo diha. Tagay ko diha pag dinalo kay magdinalo ka kawaton na ko na imo kaning konda lagbate. No! God, please, no! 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 Tangawara tawhana ug tarong pa nganong mananghid mangawat ug mangawat lang kag diretso diha. Kanang naungay na tagag-utan. Kadako glawas na mura na magani kag baboy sig kinaon sig pangumbira nya karon mangayo na nung kag utan dire. Hala. Kanang imong utan diha kanang lagbate no paslak sa imong ilong kuno og silobot. Di ka manghatag pagkadalua po nimo matukan pa kada sa imong lagbate kisa pag hango lagbate nga upaw usab taw na. Lamyan na ha. Kailangan way tulong-tulong. Lamyan na way tulong-tulong na imong lagbate diha. Maho na ng tae diha imong gilingkuran ulo ka diha. Matag di siya no. Oh, di manghatag magdinalo. Kana siya. Da. Lakaw mo lagi ka. Wala diha. Ingon ka. Mo kaon ka dire nya. Pakairon ignore ka mo kaon kag utan nya. Ang imong toyo day kanang agsilingan day na to, mangumbirahe ka, da sakpan lagi ka daw. Ano na? Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? Balik ya dire dong ha. Balik. Sa mangawat ka, makit-anti ka dire, alagbati na ko manghurot. Aw, ikihati ka.